maminaw tani ining usa ka magwawali sa Seventh Adventist kung unsa ka tinuod kining iyahang pamahayag sa iyang gisulat ug ang iyang gisulti atong itandi kung sakto ba ni, consistent ba ni iyang gisulti. Atong paminawon siya human atong tagaan o pangutana o komentaryo. So, muna itong hisgutan karon suon. Dili tanan nga nag-compile sa Biblia scholar sa Katolik. Nagkadaiya na. Dili lang na isa ka grupo ang nag-compile. Na ay church father. So, sila mismo, sila po yung nag-compile, nagsulat, ana. I-claim lang dayon sa Catholic Church. Na ilaado na tanan ang nag-compile. Kaya sila may nagsulod dayon sa kuan, Church Father. Pero muyuntag sila ang gasulod kay ilang gikopya ang pagtulunan sa Church Father. Igsuon sayo na. Manaman, bisang pag inana ang pagtulunan ng suon, dili na mao. Kinsa man ang mga Church Fathers, hisguti daw ngalan, di ba? Mga panusakon pa, mga Katoliko ba na? Igsuon, dili igsuon. Di na mga Katoliko. Okay, sumatod pa niya dili daw Katoliko. Ang pangutana kanang church father unsa may religion ana, dili man ka na Katoliko. Kay kung makahatag kag unsay relihiyon ana nga dili Katoliko, mutuo minimo. Kay kanang word nga church father termino na sa simbahan. Kay mao na ang mga successors sa mga gitawag og apostoles. Ikaduhang punto, matud pa nimo sa imuhang kining gibutang sa taas, dili Katoliko ang nag-compile sa Biblia, giklaim lang na nila. Unya mingon ka nga dili tanang Katoliko nag-compile sa Biblia kay naay church father. O di ba sumpaki ang imong statement? Sa lawom-lawom nga Bisaya, tulibagbag ang imong pamahayag. Mingon kag dili Katoliko nya pagkahuman mingon na pud ka nga dili tanang Katoliko. Mingon kay kag dili tanan Katoliko, logically speaking dunay Katoliko. Apan tan-awa ra na ninyo ang iyang gisulat mga kaigsuonan sa taas. Dili Katoliko ang nag-compile sa Biblia. O di ba klaro kayo nga tulibagbag nga pamahayag? Sunod nga punto, kanang church father nga matud pa nimo giklaim sa Katoliko. Unsa may religion ana, protestante ba na sila? Kay kung dili ka kahatag ni ana nga dili Katoliko ang ilang religion, so palpak o bakak ang imuhang pamahayag. Kay kanang church father termino na sa simbahan. Walay protestante nga nagtermino og kining gitawag og church father. Di man supak manggani mo o kining tawgon og amahan ang among pari, church father pa ba? So mao na mga kaigsunan ang atong challenge ug atong paminawon sa sunod niya nga pamahayag ug unsay religion ni ining mga church father nga matud pa niya dili lang Katoliko ang nag-compile sa Biblia kay naapoy mga church father. Pero niangkon siya nga ang uban Katoliko nga kauban sa church father. Pero ang church father mga kaigsuonan wa siya kahatag unsay religion. So mo na atong komentaryo. Daghang salamat ug mayong adlaw natong tanan.